Ang damgo ug ang aw. Managsamang may nagkalain-laing kahulugan sa kinabuhi sa tao. Usahay makalipay, usahay makapag-uol, ug usahay makapasuko. Sutaa ang imong damgo ug ang aw kung unsay kahulugan niini. Alang si mong kapalaran, uban ni si Tata Abad, ang anak ni kanhing Profesor Amading Abad. Nining tulumanon, Profesor Swami.